At maghiusa, mubarog o glutingog aron isinggit ang kalambuan. Anong dili ka masakit o unsay imong nakita? Tingog sa iligan, tingog sa iligan. Uban ni Attorney Verg Kimco, ang tingog sa iligan, tingog sa iligan. Iligan, ngayon ito sa ato mga suking tipaminaw sa 44 kabarangay, minisulat ba yun sa Iligan. Welcome mo sa amin atong tulunganon, tingog sa katawan sa ngalan ni Antonio Berkin ko. Kini inyong ubus nga lagad si Antonio Ed Prospero, magiguban ka ninyo, sunod sa 30 minutos ni atong tulunganon, tingog sa katawan. Ano ka rin sa wakaupan nato ang ato usab na amigo na founder sa Pag-asa ba ka, may Pag-asa ka pa movement na nasabat ba yung singligan si Pastor Kukoy Samare. Mayong uto ka na itong tanan, mga kaigsuunan nga naminaw karon sa atong programa o ga indiha po ka Atty. Berkim ko o kang Atty. Edgardo Prospero. Ani abot si Nong Vidal o sinang nini diri sa atong kiliran o mayong uto ka na itong tanan. Sinang nini atong ipa tagong puno, mga maghimamat sa sayang suking pagpaminaw sa kahanginan. Mayong odto sa tanan sa tibuok 44 ka barangay o kanang mga nasunugan diha, los mo anha ko karun diha kay makiistorya ko sa inyo. Taod-taod ra, paabot lang. Pastor, maghimamat sa mga pastor sa ating mga amigo, mga amiga, no? Hindi sa dakbuhan sa Iligan. At kung maing pagpaminaw ni Barangay Kapitan Aloha Orasyon sa Barangay Dalipuga, no? Ang mabtikon ng Barangay Kapitan sa Dalipuga. O kato po greet ang atong mabtikon po nga Barangay Captain diya sa Barangay Tambakan, no? Barangay Jimmy Sally. O atong mabtikon nga Kapitana diha sa Barangay Tubod, Joy Alcusar. Mayong odto kanimo kap. O gato mga barangay captain diha sa Maria Cristina, Jake Balanay nga naminaw, no, karon nga kaudtohon kanunay nagapaminaw ani nga programa. O sa atong mga barangay captain dito sa lain-lain nga mga barangay, labaw na dito sa mga kabukiran, Barangay Captain Mansumayan, no? Maayong pagpaminaw kanimo. Maayong sa pagpaminaw kang kagawad ID Consolacion sa Barangay Santa Filomena, no? Kanuno yun yung gasunod sa ating tumanhin na pasto, no? Bisag kami wala ipamod po mo kung ang ginunag. Sige nyo yung paminag at nagsunod gina sa ating tulumanin kining tulumanin na ito ni Verkin ko sa tingog sa katawan. Mayong pagpaminaw kaninyong tanan. So, mayong pagpaminaw usab sa ato mga mauguma. Medyo nag-ulan ito galing kablahan pasto, no? So, maulaging giimbitar ko atong fan run ganinang kadlaon sa mga media. Kay tungod sa kabugnaw, nagtaligsik, nag-ulan-ulan, wa, good ko kaadto. Mangayo ko o sanih dispensa, no? Ako naman silang gitawagan ganina. So, maayo ra pod nga nagasuporta pod kita sa kalihukan sa atong mga media diri sa Iligan. Oh, sa atong mga mag-uuma sa kabukiran, no? May naot kita nga ang ulan mo maabot na kay kasi dugo pa sa makita na ko ang mga atong mga kayutaan ng liki na gyud, no? Tungod sa kainit, no, sa panahon, no? Giatubang ang ato sa mga kaigsoonan ba sa atong merkado publiko, no? Atong pangumustahan ang ilang mga kahintang da sa diya sa may Palao Market. O, nanginawat kita na naasila karon sa maayong kahintang in spite of the fact na init ba kayo, pastor, no? Ang ilang kahintang da sa atong kamikaduhan, grabe, init kayo ang ilang kuan nila, ang ilang mga tindahan, gumikan sa kainit usab sa panahon. Ato po nga himamat ang atong mga kaigsoonan po diya sa Old Market, attorney, no?
nga malipayon lang gihapon taliwala sa kapugrihon og taliwala sa kainit, kanunay nga malipayon og madasigon ang atong mga kaigsoonan diha sa merkado. Og ato sa pamumusta, Pastor, ang atong taong mga biktima, no? Biktima sa sunog nga pagmiaging semana, no, diha sa atong barangay Mayahay. Naot unta nga naka-adjust na sila sa ilang mga, you know, mga kalisod, no, og naot manginhaot buta nga ang ato pong mga barangay, no, mga ato mga public official pod mahatag pod sila sa gikinahanglan gid nga ayuda, Pastor. Ato pod padayon kami nagaampo kaninyo nga ang grasya sa Dios magauban gayod sa sitwasyon nga sama ni ini. Dito man gud kita, no, attorney kauban sa Iligan May Pag-asa ka pa movement, ang Iligan Ministers Association, no? New Life og Uswag Iligan, ang United Iligan, nagkayusa gid kita sa tulo ka adlaw nato nga pagtabang, no, natay mga nahimamat na interview nato nga niingon gud sila, Pastor, lisod gud kaayo ning masunugan, mas maayo pa tong nabahaan kay pag subside sa tubig, no, murag na pa mi makuha or na pa mi maayom-ayom sa among mga kaptangan, pero kaniganing nasunugan, lisod gud kaayo, wala na kay balikan ta. Pero ako silang gina-encourage sa attorney nga sige lang kay ang kwarta, ang kaptangan, no, ang mga material nga mga butang mahanaw, no, pero makita ra na. Pero ang kinabuhi ang pinaka-importante. So ang pinaka-kadaugan lang siguro nato, subo man nga naagi isa nga namatay sa ilang komunidad during sa sunog, pero murag ikumparar nato nga dili ra kayo ingon ana kadako ang death toll, no, sa komunidad. So in spite and despite of what happened, barangay Mayahay katong mga purok na naapektuhan, kauban sa inyong barangay captain dia na si barangay captain sa barangay captain sa Tambakan si Obats, no, barangay captain Obats. So nga maartikon pud nga nagtabang og nagapahimutang sa iyang mga katawhan. So ang SPED center mura gamito naman, attorney, so asa sila i-relocate, dili pa man gyud siguro na mapaspasan ang pag-build sa ilang balay diha sa ilang site nga nasunugan. Siguro ang ako lang mga pag-ampo ng atong hangyo sa local government na ipahimutang lang sa intawon kay biktima man gyud kana. Kita po din, Pastor, sa atong tulungan, no, kami may kita nag-monitor, no, sa mga kalihukan niya, labi na gyud sa kanang pag-apod-apod nila sa mga hinabang, no, mga ayuda gikan sa atong kagamhanan diha sa Iligan. Og kita, kami na kita nag-monitor ni, nagsunod kita ni ini na kung pwede unta nga ato na makuha na ma-insure ginato, Pastor, na ang mga hinabang gi-release, no, gikan sa atong calamity fund, mahatagi ka na, maadtugi ka na sa angayang mga taong angayang gayon na nadawat, no, Pastor. Attorney, mura gidungog sa Ginoong atong mga pag-ampo, no, kay murag ang local government, kauban sa kanang acting mayor karon, no, nag-release sila 20,000 calamity fund dayon, murag 30,000 20 million ba na, no? So magkatong 4 million ang una nilang release, then murag I don't know, dili ko pa confirm kung naabay 20 million, pero ang 20,000 mao ang ilang calamity fund dayon na ay materials nga ilang gihatag 30,000. So ako lang murag niingon nga para walay hongihong, walay duda, no, ang mga biktima. Siguro kanang 30,000 nga ipalit og materialis, ihatag na lang nag-cash para ang biktima na mo'y mupalit sa iyang materialis, no. So murag mao kana ang ilang gihimo. So salamat sa Dios nga pinaagi ni ana, murag malikayan gud nato ang corruption. Okay, kung ato pa nang ipaagi pa sa ko, ano, sila ang muag mo pamalit sa mga materials, posible ka na, Pastor, nga kanang for example kanang 20,000 nga worth sa materials, 30,000. So ang madawat ana sa kuan maka gamay na lang kayo, eh. Kay gumikan dunay mga ko, ano, dunay mga markup, dunay mga so kinahanglan nga ihatag na lang ang kuan kwarta
dayon tagaan sila og katungod nga sila ang mopili sa mga materials nga gusto nilang gamiton para sa makatukod sila. Mas maayo ka na, attorney, nga malikayan ang duda, no, sa mga katawhan o sa biktima. So kung ingon na mas maayo kay usahay magud ang tao bisag gihatag nimo or maayo black and white ang imong pag pag-purchase sa mga material worth 30,000, 30,000 imong gipalit, pero dili gud malikayan, no, kung ikaw mo'y nagpalit nga mingon pila ka iyang porsyento or makaingon siguro ang tao nga basin na ani, no, gi-safety ani. So para walay lalis, tagaan sila, or kung ang material is 30,000, siguro sila mo palit, no, dayon ipakita na lang nila ang resibo nga gipalit gud nila niya sa material sa ilang panimalay. So ako sa gyang ni or kung unsa man, attorney, nga kung dili na sila gusto nga mobalik dito mo puyo, at least, no, kung asang bukira, dito na po na nila matukod. Dito na po nila itukod ang malay. So ako lang po lang yung ato ng biktima diya sa sunog, pastor, na kung di naman gani papirmahan gani, panahon po nila kung nasa inyo lang ipirmahan. Correct. So, kung di naman importante gani, kayo na, no, nga siguro na ana na sila association karon or grupo, no, nga ang inyong mga leaders sa inyong mga grupo or ang inyong mga leaders sa inyong zone or sa barangay sa mga fire victims nato, ayha ninyo pirmahan sabton sa, no, kung pwede binisay unsa, no, ingon sir English man eh, taga inig Bisaya ani, so ayha nato pirmahan, dili man ingon ana ka dali, no, nga i-require dayon ka sa pagpapirma. So you need to take time to read, no, unsa ang imong gipirmahan, kay kana importante kaayo. Oh, kinahanglan gigilang di pastol ang pagpakabana, pag pagigalambigit, magmaigmat kita kay dili nato gusto nga ang nahitabo ni atong maagi mga katuigan sa atong sindong, no, mga biktima sa sindong mahitabo ni karon. Although gamay ra ka ining kalamidad, pero di ta gusto nga makuan kito mo mausob kato nga panghitabo, no, nga ang mga tao nagreklamo nga wala sila makadawat sa ilang ngayang nilang dawaton gikan sa mga donasyon sa nakanalae mga tao diri sa Iligan. Ang atong mga pag-ampog, pag-aghat sa atong local government, no, because this is only a small portion, maski pa man dako gid kayo ning nahitabo diha sa barangay Maayay, pero this is only a small portion compared to the sindong tragedy. So ang atong mga pag-ampong they will do it well, no? Unta organize ang help dapat immediate, kay mo nang giingon diha nga kanus-a pa man gikinanglan ang mga need sa nasunugan kundi li karon, no? Sa panahon nga nasunugan sila. So ako sa iyong pastor, no, ang atong mga civic groups, no, dere sa Iligan, bagar mo pa kaod ni mga civic groups nga nagpakabana, pastor, no, na ato gyud magmaigmat kita, no, kung unsay mga angay nga atong buhaton, kay balita nga ang atong calamity fund dako kini nga kwarta, pastor, no. So sumala pa sa kasaligan nga tinubdan, pastor, ang ato karon nga calamity fund moabot sa 108 million. Wow. Oh, kana siya accumulated sa kay dunay tuig, pastor, nga wala gyud nato magamit ang calamity fund gikan itong 2012 nga wala naman tuig mga kalamidad, no. So, probably kaning 20 million kanang 20 million gikan na sa atong calamity fund. Yeah, gikan na sa atong calamity fund 180 million. So sumala pa sa kasaligan gyud na tinugdan ang atong calamity fund as of today naagig sa 180 million, no? Sa ato pa, attorney, kung ingon ana ang figure sa atong calamity fund, pwede din nato mabalayan ang tagsa-tagsa aning 118 katuluyan. Pwede na siya mabalayan kung kay kung inon ta lang ang balay is 100,000 each, no, so 100, that's only 10 million mga 18 million. Oh, kakaya so, kaya, sa ato pa kanang 20 million ato na lang ang ibalay diretso, hindi na lang nato natigitigon. Tagaan na lang nato og tag 100,000 worth of materials, kanang 100,000 sobra, no? O ego na gina bayong-bayong, no? So mga kumbinyon, pastor, nga kinala kita ng mga tao dito sa Iligan, dili lang kami dito sa tingog sa katawahan, no? Kinala magpakabana ito, makigilambigit kita, maigmaton kita kay kining kwarta nga naakaroon sa itong pandulunan sa Iligan, kinato kining bantayan, no?
imagine 180 million kini. So ato kun gibantayan ang tanan nga mogawas ni ini nga mga kwarta nga gikan ini nga intended sa mga projects tan-aw ginato kung kini ba siya awtorisado ba kini ug angayan ba kini gyud na ihatag ngadto sa mga biktima. Correct. Tinuod ka na. Na pastor sa itong aging Sabado nakabalo ko nga miatin ka sa usa ka seminar no nga gipaygayon dito sa Dakbayan sa Cagayan de Oro no sa atong Centrist Democratic Party. Now as a membro usab sa Centrist Democratic Party, naikag usab ako masayod kung unsa ka to nga seminar kay gusto gyud ta ko pastor nga moapil pero tungod sa kakuluyan gid gyud nato manikaya no. So wala jud ko maka-adto dito sa Cagayan de Oro itong aging Domingo no. Pero sa dili pa na nimo tubagon pastor, maminaw niya ta og may pangapahinumdum pastor. Kini si Attorney Zaldi Lim, President sa Integrated Bar of the Philippines, IBP Lanao del Norte Iligan Chapter. Moawag ko sa atong mga botante na magparehistro o magpa-update sa atong voters data sa COMELEC. Ang pagparehistro o pagbutar sa eleksyon, mao'y labing taas o balaang katungod sa katawhan. Kini mao ang atong gahom, aron himuon ang kausaban o kaugmaran sa atong katilingban. Magparehistro kita sa COMELEC alang sa 2016 elections. Ato usab mo siguruhon na kompleto ang atong biometrics data sa COMELEC. Kay dili gihapon makabutar kung kulang kini. Magyusa kitang tanan alang sa bag-ong Iligan. Let's register as voters with the 2016 elections. Let us make our votes count. Let our voices be heard. Thank you. Mayong adlaw kanatong tanan, kini si Pastor Cocoy Sabare sa Iligan May Pag-asa Kapa Movement. Kami, kinasingkasing naghangyo sa tanang hingkod na magparehistro na sa COMELEC. Kami naghangyo usab sa mga rehistradong butante na klarohon sa COMELEC kung kumplito ba ang atong biometrics data. Aron makabutar gayod kita karong 2016 elections. Ang atong boto may atong gahong og hinagiban isip katawhan aron kabuton ang gidambong kalambuan sa Iligan. Kay ang atong boto sagrado man sa atubangan sa Dios. Iligan, kini ang akong mga pag-ampo, may pag-asa ka pa. Kini ang inyong ubos na higala, Pastor Cocoy Sabare. Kini si Atty. Ed Prospero sa Call for Justice. Ako nagduyog sa dambo natong katawhang Iliganon. Sa usa ka malinawon ug malambuon na syudad, diin ang katawhan nagkahiusa aron kabuton ang tinuod nga kaugmaran. Kuyog ta aron lumuon ang bagong Iligan. Salamat si Atty. Ed Prospero. Objection, Your Honor. See you in court for damages. Yabag ka, Esko. Gawara-wara o gasyagit-syagit man kod kaniha. Pasag dilang ko tay, kay gabasa ko aning libro ni Attorney Ver Kim ko. Way manaog-daog kung way magpadaog-daog. Unsa ba di ay nang libruhan ni Attorney Ver Kim ko? Unsa may sod, ana? Kuyaw ka aning libruhan ni Attorney Ver Kim ko tay. Giiluhan ni ug balaod ug yanong lungsuranon na adinhi ang tanan natong katungod dinha sa balaod tay. Ug di na tamailad ug madaog-daog pa. Bisan pobrita tay. Power gya punta. Mone giingon tay nga vigilantibus et non dormintibus. Ah, kuya wagud anang libro ha. May hurim-hurim man. Unya makoblan ta na. Babasaha ko ro tana be. Adi lang kay kana tay. Naa pay laing bag-ong libro nga gisuwat si Attorney Ver Kim ko. Libro sa barangay. Giiluhan kini ug balaod sa malambuong barangay. Nindutal gi aning libro ha tay. Kun makabasa ta ani, lupigo na natong dibati ang atong kapitan ug ang mga kagawad tay. Ah, pagkanindot ng mga libruha ni Attorney Ver Kim ko daw, ma-MA na taan eh, Isko? Ha? Unsay MA tay? MA god, murag abogado. Isko? Isko? Hoy, Isko? Asa na kang amawa ka ha? Nga nung ibiyaan ni mong labo nun, asa na ang libro ni Attorney Ver Kim ko? Nganong imo lang gidala? Wa ka malangin ako. 9262 ka na ko urong tawana ka. Day, day. Taon, day. Aguitay, aguitay. Antay ba o silo?
haskang kuyawatay. Diha na katay, di makaya ning asawahan ni kay nakauna ni basa sa libro ni Atty. Virkim ko. Ah, M.A. po dahil ng asawa ni Modo, murag abogado. Ay di kay M.A. tay, L.A. pag yun ning asawaha. Ha? Unsay L.A.? L.A. good, labaw pas abogado. Duha ka mga bag-ong libro sa balaod na binisaya. Balaod ug ang yanong lungsuranon ug balaod sa malambuong barangay. Sinulat ni Atty. Ver Kemko. Mapalit din ning istasyon. Ato sa pusawa, pasalamatan ang DOT Construction na marunitan sa Central Barangay Bagusilang Iligan City. Sa inyong pangimangalan sa Engineering and Building Services, ayaw paglangan, dumulabayan ang DOT Construction na ginumala ni Antonio Edruso Sorbilla Jr. diya sa Central Barangay Bagusilang Iligan City. Sa inyong isang pagpagwapo, ayaw na kami pagdaduha pagduol sa atong nasulayan ang Joseph and John's Barbershop na nangitanggat kilid diyo sa St. Michael's Cathedral. Kung gusto mo nga magpagwapo, ayaw na pagdaduha kung ang ilang mga barbero diya hamas na kayo at nasulayan na din sa atong dapit. Usbon ko Joseph and John's Barbershop. Mayong sa pagpaminaw ni Engineer Jeffrey Otunda ang atong leader o haligyo sa atong Bantay Justisya upurno kagawa diya sa barangay Bagong Silang. Nabalik pa pastor sa atong isigutan ganina may tungod sa imong pag aton sa mga nga seminar na dipagayon dito sa Cagayan de Oro na may kalabutan ng Simples Democratic Party. Unsa ba itong seminar pastor all about? Nagpasalamat ha kay gitagaan ang oportunidad sa Centrist Democratic Party attorney nga maka-attend kita sa susamang importante kaayo na seminar no. Siguro gi-educate lang nato ang atong kugalingon no. Kini ang gipahigayon sa seminar kini ang Conrad Adenauer Stiftung no. O kini ang counterpart nato dito sa Germany no, ang ilang country representative nga si Benedict Seaman no, mao'y nag-orient kanato og lain-lain pa nga mga political analyst no, og lain-lain ang atong gisgutan dito na ay gisgutan nga how to get the youth to vote no, unsaon man sa pag-awhag sa mga kabataonan nga mga first time nga mga voters nga mubutar gayon no. Kaya nito o gayod kita na kining idea karon sa mga kabatanunan mao kini ang mushape no sa maayong kaugmaon sa barangay sa syudad sa nasod no. So ang mga gihisgutan no calling the getting the youth to vote no kaning pareha gud sa atong mga advokasya nga giaghat nato no ang katawhan sa pag-participate kayo sa pagbuto sa umalabot nga eleksyon. Kay because we believe, for me, attorney, personally, I believe nga ang buto sagrado kini. Sagrado kini. Sagrado kini sa atubangan sa Diyos. Dili dapat kini dapat kini ikuha. Correct. Kay kini katungod nga kung unsa ang imong gituhuan nga makashape or makausab sa imong sitwasyon sa imong syudad, sa sitwasyon sa imong nasod no, sagrado kini labaw na sa atubangan sa Dios, because your vote will change a nation, your vote will change your city no, there will be transformation because of your vote no. Diskutan pod kining ang isa sa mga diskutan mo ni ang public relations and social media for political parties no. Muna siya giingon na public relations and social media no. Unsa gyud ay ka importante ang radio, unsa ka importante ang Facebook ang internet, social media no, social media no, mao pod ang gipanghisgotan nga kung naa kay mga advocacy
i-adto lang nimo sa radio, sa social media para ma-inform ang tao sa imong advokasya. Mga basic kayo pero nakapalandag sa tungo na unang kasing-kasing o nagpasalamat po sa Centrist Democratic Party na apod dito sa ang atong mga head, mga leader nato, na apod ang mga politician sa Cagayan de Oro, national figures. So, with that, nagpasalamat nga gitagaantag idea nga unsaon nato pagpauswag sa freedom o pag-transform, no, sa imong the future, no, para muna ang eleksyon dili man gyud hugaw, no, ang nakapahugaw sa eleksyon katong mga taong mga hugawan. Mao gyud na attorney, it's the same principle with the computer. Okay. Ingon sila, ayaw pag computer, kidautan ang computer. Neutral ka ng computer kanako. Kaya ang computer, hindi na dautan. Kung ang tao nga magamit anas minaayo, parehan ako, pastor ko, magwali ko diya, mag-share ko sa pulong sa Ginoo, no? It, the computer become a blessing. Pero kung ang gagamit sa computer, himuon niyang, muadto siya sa porn, muadto siya sa dili maayo, pang-away, or pang-butang lang niya, pang-hulga diya. So, na yung dautan ang computer. It's like the cellphone. Ang cellphone, dili dautan. No? Neutral kini siya. So, kung gamiton ni mo minaayo, may mong maayo. Kung gamiton ni mo dinautan, may mong dautan. So, ang dautan dili ang cellphone, ang nagdala o naggamit sa cellphone. It's the same with money. Munang ningon ang Ginoo, munang ningon ang uban, money is the root of all evil. No, money is not the root of all evil. The love of money is the root of all evil. Kung ang kwarta imong gipakadyos, kay ang kwarta gikinahanglan man nimo bisag dili ka evil, no? So neutral ang kwarta. Kung ang ako makakwarta, i-build man ako ng orphanage, akong itabang, no, mahimong blessing, mahimong panalangin ang kwarta. Pero katong mga dautan, isugal, iinom, or unsa ba tong buhaton, no? Buhaton sa dili minaayo. So mahimong dautan ang kwarta. So ingon na nagihapon, no, ang politics, it's not dirty, it's the politician na nag-involve sa politics, no, nakapahimo anang dirty. So katong seminar, pastor, nakahatag sa ato sa imo, no, nakahatag sa imo og dako kayo nga paglantaw, no, bahin sa kausaban na angayon nga may tabo sa ilalan. So, muna attorney, no, muna giingon nga kumo sulod kag isa ka field or the Lord is leading you to do it, no, kinahanglan equip ka. Dili ingon nga para dili nimo ma-mismanage. You need to be equipped dili lang sa imong kabright, no? Kinahanglan you need the wisdom and the grace, ang mga pamaagi, ang mga sistema imong istudihan. Kay dili basta-basta ang mukupot sa isa ka panggobyerno, no? Mo gani na ayaw na lang diha og intra kung dili ka kabalo, dili ka kahandol, kay complicated kaayo ang politics. No, ang government itself, no, kung dili ka kabalo mo handle, no, maruin gyud, no. Pero mo gani kinahanglan mangandam ka kung mosulod ka ana nga field. So ang importante na, pastor, na andam ka og andam usab ang imong kasing-kasing nga serbisyo gyud para sa una sa tanan, it's not it's the vision, no, and the mission, no, the heart of being a politician, no. Nganong nisulod man ka kay gusto nimo mahimo kang sikat o gusto ba ka mahimong mudato, or nisulod ka kay gusto nimo mutabang ka nga kinisigkasing tinud-anay o pagserbisyo nga nakita nimo nga ang katawhan dinaog-daog o nakita nimo nga ang dapat nga pribilyo wala nila naangkon kay tungod wala gihatan. Okay, kung ana unta ang atong politician, no, ang orientation, no, sa atong mga politician, maang ilagay nitong core good na value nga kod is service, no, real service. Kanagyong ginta kana magdikan gyud sa imong kinahanglan, sa imong kasing-kasing, mo na real service yun, no. Walay condition ba nga dunay kay makuha benefits in return? O na diha, attorney, mo na giingon nga, pwede naman ka publicly mo ra gipakitang taon imong serbisyo, pero dili gyud na malilong diha sa tubangan sa Dios, because we are accountable to God and to people. Mo nang giingon akong uban,
ano mo balik pa man mo nga wa man niyo ayuha inyong panerbisyo. So ingon ana nga tagain na pug oportunidad ang uban nga wala pa makasilbi nga nakita pud nato nga ang Iligan murag ready na siya nga dili na gyud di ang Iligan City dili na gyud siya mapalit ang iyang prinsipyo. Strong siya, nagstand firm siya sa iyang principle last election, ato naman ang napamatud-an no nga nidaog man ang walay kwarta, pero mao nang giingon nga padayunon na nato nga pwede di ay nga bisag walay di man ingon walay kwarta, bisag dili kaayo ingon anak kadako ang resources sa isa ka tawo kun naay dako kaayo ngiyang kasing-kasing sa pagserbisyo, no? Mao na ang tinud-anay nga pagsilbi sa katawhan ug sa iyang sunod. Magpasalamat po ta pastor nga pinaagi sa Centrist Democratic Party, no, na ito ng atong mind ng atong mga mata, no, kung saan ba paghatag sa serbisyo sa katawhan ngadto sa katawhan. Ang kalami manggod sa CDP or Centrist Democratic Party, attorney, kining gingon nga human dignity, no? Restoring the human dignity. Kining ang tao mismo ba ang iyang ang kinanglan tabangan siya, i-restore siya, no? I-transform siya, no? Kung unsa ang benepisyo nga dapat nitong ihatag, mo nang nakasentro gyud sa tao. Wala nakasentro sa politician or wala nakasentro kanato kun dili nakasentro sa tao. Kung unsaon nato pag-alleviate sa ilang pamuyo, no? Muna ang success is not nga muna gingon ang Iligan, sad to say, ipubri ang Iligan, ipubri ang katawhan, idato ang politician, no? Dili man tanan, no? Puera los do, kuano, de los buenos. So makita nato nga mostly, no? Pero unta, no, ang atong mga damgo nga there will be a time that Iligan will shine again, no? Makita nato ang tininood gyud nga pagserbisyo. Kay kung ang tininood na pagserbisyo, attorney, makita gyud nimo ang tinuod nga kauswagan, tinuod nga transformation o tinuod nga development. Oh, dili man gyud nato pastor na angkon ang sakto gyud nga kalambuan kung ang namunuan, no, kung ang namunuan ang ilang pagserbisyo pagpakita lang, no. Oga ang ilang giuna ang mga personal nga interest, dapat unta ang interest unta gyud sa kabaghanan. Kana lang gud panahon sa hapit ng eleksyon or eleksyon, bisag dili nila parente, himuon na lang parente, no, kaila tanan, i-welcome tanan. Pero makita na ko gasubo ang akong kasing-kasing sa mga yano nga mga katawhan nga panahon nga wala na eleksyon, halos dili na mailhan, no. Nga kini unta ang mga katawhan lunod patay kanila nga nagsuporta. For me, it's not a genuine, no, call kung ingon ana ang imong sistema sa imong pamaagi. Pero mo nang giingon nga it's time nga ang katawhan, mo nang giingon diya sa One Network Bank, ganahan kay kuana ang ilang slogan, ang pera sa Mindanao ay para sa Mindanao, no? So ang kwarta sa katawhan para sa katawhan, no? So ang kwarta sa Iligan para sa Iligan. So nanginawad po ba pastor nga sa kining Centrist Democratic Party kung CDP makahatag kini og edukasyon, no? Lagi na gid sa ato pong mga future nga mga leaders og mahimo kining vehicle niya para po na ma-educate po nato ang ato mga butante din sa Iligan, no? Nabalita nga may mga kuan nga ka ng mga tawhan na kwartara ang katapat. Pero dili siguro, dili siguro tanan, no? Doon na may mga kaigsuunan na ito sa Iligan na nagpakabana yun. Nagpakabana, nagiglambigit, doon ay panglantaw sa kayuan sa Iligan na someday, ang Iligan may nilang ganun na mo siya na pununta siya, no? Katong yung glory sa ulam, mabalik unta ito siya. Kaya akong na hinumduman sa diyang high school pa ko, kining Iligan City, dagkang kayo excursion ani, no? Ang atong tourism, ang atong mga gitawag nga mga companies, no? Gikan sa Cebu, mga kabatanunan, magbas, Davao, Cagayan, kaya mo tanaw lang sa development sa Iligan, no? Makita na to, attorney, nga
ang Iligan kanila to industrial city of the south, no, dayon nahimo na siyang city of waterfalls nga sadly walay tubig, no. Munang giingon nila nga mura kag kapitan ba sa kanako nga niingon ka kining akong barko mo adto munta ni Cebu, pero dili man ko gidala sa Osamis ani akong shipmate. No, you are the captain of the ship, no, ikaw may mudala sa asa dapit, no, ikaw may nagkuhan sa timon. It means to say dili nimo ma-blame ang kapadulngan sa imong sudad, sa imong constituents. Kung ikaw ang leader, ikaw dapat ang mudala kung asa ni mudalon ang imong sudad. So maot unta nga makahatag kuning gihimo karon sa Centrist Democratic Party, makakuha kini mo, makatabang kini pagpangungo o din yung may mga leader. Kaya nga to yung kulang repastor sa atong sidad. Ang kuang dito na tayo leadership crisis sa Iligan. Wala tayo may leader yun. Nga maingon na to ba nga pininood yun na leader sa Osaka Kimunidad. No? Kanabang mga pa-charismatic, kanabang nagpa-obos, nagkuang yun na nag-unag yun para nag-visionary, nag-hatag ma-damgog yun para sa Iligan. Muna, sad to hear it na ang mga leaders na to, mga recycle, paghuman nila diha, padulong na po sila diri, balik na po sila diha, balik na po sila diri. Dili man tanan, no, na may pipila nga nagbuhat yun o maayo, pero I hope and I pray na magmata na yun ang Iligan. It's time to change it. No? Munang giingon nga panahon na nga dili na po nila mauto o dili na po nila malimbungan ang syudad sa Iligan. Okay, makita man na sa sitwasyon kung giyon sa nimo pagdala ang development sa imong syudad. So, mahinaot kita, Pastor, nga pinagi po na niya itong tulungan na mahinaga na ito ang ato mga suking mga tigpaminaw, no? Katong magugmaon kayo sa itong syudad, katong magpagkabama, katong magpagkasakit kino para sa Iligan, makahatag sila o kuan, makanabang contribution, dili lang sa kuan, kanang contribution, dili kwarta, dili manama o no, ang kanapagpakadala mo ka na importante. I was there, no, sa mga kabukiran, ang bukid mo gunato, attorney, the land area sa Iligan, ang bukid is 82%, 18% lang ang syudad. Unsay naa sa syudad? Pollution. Unsay naa sa bukid? Water, food, pagkaon, minerals, resources. Dito ko sa kabaksanan, dikilaan, naingon sila, Pastor, dili may mga tapulan, nagtanong mi dire. Yes, nakita na ako nga grabe gud ang ilang paghago. Pero ang ilang farm to market roads, no, wala gud na tutukan. Munang giingon nga mahal kayo ang ilang habal-habal, going in, going out, attorney. Dayon, munang giingon nga lisod kayo mo transport sa ilang mga goods, no, munang mahal, kita pud na apektuhan. Ug sila pud wala income. So mo nang gingon nga tutukan unta. So kana nga area, no, so open zone kana mo na tutukan sa mga leader sa Iligan. No? So ang pastor wala naman to igon pa naman, Pastor. No? Namilit lang ba, no? Magpasalamat pa ni atong kuan ni ning asa sa ato si kasamang Felix na sa kuan na kanina gud nag asa sa ato dere kay di man bigay pa ka kanalo kay sa pag-operate ni kay bago pa ba bago kita no dere na naglingkod, no. So, napasalamat sa tao sa ubang tao na nakawaan na sa AMNP Exercise Iligan. Huwag dito sa nang nila itong pastoran sa iyang closing remark. Ako wala ko ilain nga pasalamatan nga sa nakita ko sa inyo o ang inyong ipangbati karon na tugkad na ako nga naagyoy pag-asa nga umaabot. Wala ko ilain isulti sa inyo ni amang yun kamu karon. Hinaot unta nga kanang inyong gibati ug kanang inyong gipamalano nga ang kabukiran mo isuwag na. Salamat jud, salamat. Pastor. Nagapasalamat kita kay Attorney Bear Kimco, Attorney Prospero na sinong bidal diri ng Nini, si Lister James Tabunda ug si Isik Ricarte ug atong mga programmer ug technician diri sa XIC. Kini si Pastor Coco Sabari, mag-aampo o mag-deklarar na Iligan may pag-asa ka pa. Kini sa si Atty. Prospero, ang tulad natin, ako mingon, mga minute ko na mingon, ang kalambuan, dili natin itagantang, kung ang korupsyon o mga tuluyan, padayon na madhari dahil sa ating pagdanangan. Doon salamat po, may minute.
inyong debate si Attorney Ver Kimco, ang tingog sa iligan. Tingog sa iligan. Hangtod sa sunod higayon. Tingog sa iligan. Pagkadaghan sa himata nga nangandoy pang matulo kay matamis pang magbango sa mga dili tinuo ang saksi sa kamaturan mupiyong lang kasagaran umaantos lang nga pasipaan ang gumaugang kangayan. Ito ang DXIC 711 sa Iligan numero 1 Tatak RNN. RNN Drama presents kini, ang akong suliran. Sa bukong tuyo na kami makaalagad kanini, among gituyo pagnugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni. Ako si Dr. Randolph Maranan Libres nga mong maambit kaninyo sa solusyon sa mga problema ilabi na sa punto medikal. Uba ko usab sa Atty. Elaine Batran na mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo na inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Ang akong suliran. Kini, ang akong suliran. Sa atong pagkalugson ng kalibutan, di kalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong nadlang panginabundian. Aba na din ang suliran na dilig mo mapasang na ikaw ra. Nagkinanglan kang katabang naroon sa pagsumbad mo inyo. Nagkinanglan kang kahayag na may unandag sinunguna-una. Huwag tulad mo yun, natawag kinawa itong tulumanin na nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbudwa nga matapos lang sa usa ka hunma. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna ka mo suliran nga nagbumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na kung ipadalanin atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka daw duwa sa kahanginan o pagkatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso, dalit kaninyo sa RMN Drama. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit. At marunong mag-alaga, yun bang may malasakit. Kaya matatid sa bath soap, hanap ko tulad ko, lalo't may pamilya ko. Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit, magdulot ng germs. May antibacterial na pareho ng saliligan. At may malasakit sa skin dahil may shea butter moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Dadana ang makapamatod sa Taepitibos Hoy Herbal Capsule. Ako si Jason Ruta, taga Manila, 31 years. Sa wala pa ko naging namog ko eh, tagangang pamati sa lasang na migraine, ubo, kanang sakit sa kilit nga. Naniag din ako sa ako sa mga kaubang nga may namog ko eh. Kapag tumar na ko, nawa daw na ako mga itumati. Salamat ako eh. Hoy Herbal Capsule! Tag-250 na para roong sigurado. Hoy Herbal Capsule! God's pathway to herbs that heal! Dili lalim ang mangita og kwarta, kayod susama sa kabaw kada adlaw, dayon huthutan ra ka? Salamat kay gitangtang ang mga tigpanghuthut kadtong PNH pa si Ping Lacson. Ito na ang inspirasyon nga mahatag ni Ping Lacson. Ang kwarta sa gobyerno nga unta para sa abono sa pagkumahan at pura sa upan. Ibulgar ni Ping sa Senado, ibalo na ta sa kamatukunan. Ito na ang inspirasyon nga mahatag ni Ping Lacson.
mga higala, paminaw atong seron, mga produkto, herbal na epektibo. Atong paminawon ang nakasuway sa 3DM Mangosteen Capsule. Isa dalwa, like what? Mamay ko, kung baga asang malika? Ali! Ali! Mga dayon, asang mali pala? 3DM. Ali, mga tanong ako ni Mungusay, kayo wala niya mahatag sa 3DM Capsule ni Mungamay. Ang akong panghawi sa kong lawas kay mag-uuma ko upit ay. Oh, sa tabi yung pa nato. Ang akong ihi nga magpapunta po ay straight na dyan ka ayo. Sali kay ko, kag sabi, kapag akong dipalip anina kay ko. Sali kay ako nga sa una, uno na akong anak ka may pakawang tunig na po. Pagpunta na balinig po yan. Ang dami ko kayo. Kaya, bari na, atong gigamit ang intribute kay upit. Ang 3DM Mangosteen Capsule inyong mapalit sa mga farmasya sa inyong mga lugar. Ang 3DM Mangosteen Capsule, hindi mo tabang sa masakitong halasugata, unya pamalit na sa karaban sa mga area. 3DM Mangosteen Capsule ang palita. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. Apat, lima, anim, nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between unique and a leading brand. Leading brand ang hala, unique toothpaste. Kaya ng leading brand ang unique, magbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath, at healthy gums at approved by the Fluoride Level Association. Pero ang unique, up to 50% more affordable. Yes, unique! Unique is your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! What's the problem, bro? Ati yung mga ibu, wala kay kwarta. Ha? Wala kay kwarta? Sulay kay bunda ang mga lahas sa Star Jewel Pro Shop. Ha? Di ko oy, mawala pa lang na akong alahas. Rainbow Stone na, dito pa ko sa South. Wala problema, bro. Sa Star Jewel Pro Shop, mas higan o garantisadong bigin mawala yung mga alahas. Wow, inigit. Star Jewel Pro Shop. Star Jewel Pro Shop. The name you can rely on for all your jewelries. Star Jewel Pro Shop. Located along Barilo Street near Star Oil Gasoline Station. Star Jewel Pro Shop. Offers 3% interest rate plus 3 days allowance. 2% interest within 22 days. 1% interest rate within 11 days. Highest appraisal rate. No penalty on service charge. Star Jewel Pro Shop. Now offering a 5-month loyalty plan for all jewelry for sale. Star Jewel Pro Shop, the name you can rely on. Broadcast International Manpower and Services Incorporated. Nagkinahang lang ug household service worker, babysitter, lady cook, lady driver, private tutor, private nurse, private midwife, PH caregiver, beautician, houseboy, and family driver. Ang Broadcast International Manpower and Services Incorporated nagpanyag og no placement fee ug no salary deduction. Paspas ug sigurado ang deployment with less expenses. Ang Broadcast International Manpower and Services Incorporated. Nagtanyag alang sa gustong manarbaho sa gawa sa nasod sama sa Singapore, Malaysia, Bahrain, Kuwait, Qatar, and Dubai. Ang WorldQuest International Manpower and Services Incorporated. Nagtanyag o libre alang sa mga babae na nagpanibaron o 23 anyos na 3 sa 40 anyos. Libre ang passport payment. Libre ang complete medical examination P1 and P2. Libre ang bus fare, immigrant to studio, PFA, and PDA. Clinic. Libre ang food and accommodation in Manila. Libre ang ship fare with visa in Manila. Libre ang plane ticket going abroad. O libre ang test training and seminar o appeals. Libre ang free health and pag-ibig insurance policy. WorldQuest International Manpower and Services Incorporated. For more details, pwede mo tawag sa telephone number 221-0828 o pwede usap kung text sa cellphone number 0916
0933-988-76 or sa 0933-646-0812. O pangitalang si Ms. Elma Magbaril o na mag-usab na mag-email sa world_quest@yahoo.com. WorldQuest, International Manpower and Services Incorporated with POEA License Number 155-LV-051012-R. Beware of illegal literature. Niyaya yung balita alang sa mga sumasakay sa MV Sikihur Island 1 nga gipanagiyahan sa Orline Sea Land Transport Incorporated. Sila malipayon nagpadalungad to sa publiko kabahin sa bagong schedule sa biyahe sa ilang barko. Alas 7 sa buntag mugikan ang MV Sikihur Island 1 sa Laze sa matag adlaw Martes, Miyerkules, Huwebes ug Biyernes ug mabot sa Iligan sa alaunan takna sa hapon ug mulawit pagbalik alas 5 sa kahaponon padulong sa Laze. Gawas lamang sa adlaw Biyernes ang destinasyon nini padulong sa Sikihur Port. Sa mga adlaw Sabado ug Domingo sa alas 6:30 sa buntag mugikan ang barko sa Sikihur padulong sa Dumaguete ug sa pagka alas 5:30 sa hapon mubalik na usab kini sa Sikihur. Oras pag-abot sa Sikihur Port alas 7 sa gabi. Sa adlaw Domingo alas 10 sa gabi manukad sa Sikihur Port ang MV Sikihur Island 1 padulong sa Sugbo ug maabot sa Cebu Port alas 6 ang takna sa buntag. Sa adlaw na nga Lunes sa pagka alas 9 sa gabi mubiya sa Sugbo balik sa Sikihur. Mao kadto ang mga bagong schedule sa biyahe sa MV Sikihur Island 1. Busa alang sa luwas ug hamugawaing paglawig sa kadagatan. Sakay sa MV Sikihur Island 1. MV Sikihur Island 1. Ini sa Iligan ng ilang ticketing office ana mamutang sa port area ning Dakbayan. Alang sa dugang kasayuran ug reservations, mahimong motawag sa telepono 221-1998 o kaha sa cell number 0917-323-8347. Daghang salamat. Sa may fatty liver, taas o kolesterol, colon cleansing, wala na'y lain pang makatabang kundili ang Talan Herbal Plus Capsule. Usa ka sangkap mawag sa luyot nga adunay pang anti-cancer, mapalit sa mga butika. Sa may fatty liver, taas o kolesterol, colon cleansing, wala na'y lain pang makatabang kundili ang Talan Herbal Plus Capsule. Usa ka sangkap mawag sa luyot nga adunay pang anti-cancer, mapalit sa mga butika. May nangyayari dito at doon, nagpapago ang panahon, alamin kung saan tumutok ang bayan, ngayon. Mga kasama may hapon, kinig ang balita kitong sutinawa sa Jowney, ang mong usap drama mag-Jowney. Iman sa Tandaway 5 years, tima ng Lord Tiba ay Tandaway. Mas komportable na pagpasa sa Rewel Voice ko, ang sa Oyer Chute Escudero, o kung para kang DIY Secretary Marohas. Ini ang Yangson at Tindora, uman, kaligawas ng katambala nila. May Roas pag-abot sa 2016 presidential elections, samtang nilutaw sa oposibilidad ng tando nila ni Escudero. Ang mga balita ay ito sumitingo sa Dawdy, amoy usap drama mag-Dawdy. Usad sa Tanaway 5 years, tibay ng loob, tibay Tanaway. Inuman sa iyong big toothpaste, isyo toothpaste at clockwise kaya proof ng Philippine Dental Association. Kasama mo sa serbisyo publiko, Diego Marcos, Pak, Alamed. Ang bayan ngayon! Mayong adlaw kaninyong tanan ni nagpaminaw karon ning tulumanoy kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Randolph ug Attorney Elaine ug igon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko sa pangalan na Jean, hingkod ang pangidaron, ug tagualang sabihin yung akong address. Punto legal kining akong suliran. Kaduha ko gikasal sa duha ka lalaki, mao kini ang akong suliran karon. Aron ninyo misabtan, sugdon ko sa una kong kaminyuon dihang 17 anyos pa lang ko. Inguni ini ang mga panghitabo. Sige na, Jen. Magbunyo na ta. Inanibay ko na yung mama kung kanus ako na ta magbunyo. Kay kapilan ako na may magsigig baligya sa mga binuhing baka o baboy. Para minyo na ako. Niya ka rin. Gisong nasab ko nila kung dilibang gihapon ko nuko. Magminyo kay
Ilang isa kong ibaligya itong among bakag baboy? Takoy, bata pa mong gutaruti. 18 pa ka, samtang ako 17 pa. Magtakpo sa tas atong pagkabataan unoy. Hadlok mo kung matintal tas lain? Oh, ikaw, kung magpatintal ka. Basta kay ako, di na dyan ko mangita o lain. Gusto mo magigit na akong magbingyo na ta? Ay, sige uy. Ay, nasa lang mamagpapa dito kao. Sugot kang magbingyo ta dyan? Sugot ka? Mau magkaya mong gusto, sige. Yes, salamat dyan. makiksulti ko na lang mamagpapa niyo. Oy, wa naman tingali ganahi ang imong mga ginikanan, Dong Rode. Unsanan? Paminyo o naman ko kanila og sayo. Wala tingali sila ganahi ni mo sa inyo. Dili sa bangoy. Gusto mo gawin sila nga magkaapo kay may mga nag-isbay. Bugtong gugun ng anak. Ah, mao ba? Sa akong bahin, Dong. Dili pagidunta ko gustong sayong magminyo kining among anak. Kay dili lali ni musud tag kaminyoon, oy. Mura man lang mo gisayonan. Tabangan man nilang papa ug mama gyapon ha. Pabungatan ko na ni mama si Jane og tindahan aron may kalingawan. Ah, oh, mao ba? Oh, ambot lang ninyo. Oy, ikaw diha puldo. Unsa may huna-huna nimo Dong? Tingog po diha do. Oh, sa akong paminaw, tinaruman ang tuyo inyong Rudy o nakailata silang pamilya. Haslabig ang tumapunta ang atong anak sa mga delikasaligang lalaki, dili ba? Sa ato ba? Sugot na kami? Ako, wapa. Oh, ay paunsa pa man nato kanang anak ta, Eminaria. Atong gamson, wala na sa bitaw na nag-school na bitaw. Humana man na sa high school. Ay da, mbot. Mbot lang ninyo, oy. Kung may karga na mo, hala, larga! Yes, masagot na ginagin mong ginagin ka na, Jean. Magbunyo na kita ini. May, nang salamat ka ninyo, ha? Ako na ino na ako mong ginagin ka na. Mamay ni Jean, makasanggayan. Minorti edad taman ka, Jean? Makasal na kuno, basta may consent lang sa kong mga kinikanan. Ngani o yun silang makasal na kung ato kang Ruti. Ah, oh, mao ba? Sayuhan ni mo maminyo, uy. Bitaw, di pagitunta ko, pero saon man mao may gusto ni Ruti. Unya, nakapasawat na mo sa simbahan. Wa pa. Ang pagpangandam sa kumbira sa kasal ang unang giatiman sa mga kinikanan ni Ruti. Uy, mao ba? Uy, sasihan ninyo unang simbahan, uy, kun... Mukasal bag yung pari ninyo. Ah, sige. Ako na ingnon si mama, ana. Unsa ma? Di may mahimong makasal si Rudy? Dili mo sugot ang pare. Kay minor di edad ka palagi ko, no? Ay bago man ang pare. Stricto ka ayo. Dili ko no siya mukasal o mupirma o marriage contract kung may minor di edad nga kaslo nun. Dili ko mo sugot anak nang way. Nagkapangandam na bimi. Di ba kasi madaghang yun lang? Ako'y hangyo! Unsa puldo? Ako'y hangyo anang pari ang kasalang yun mo. Kaya sayang sab kaayong pagpangandam sa imo mga ginikanan, Dong Rudy. Hangyoon ko siyang kasun lang mo karon. Huwag unya na lang natukuhaon ng marriage contract kung mo 18 ka na yun, Dajin. Ha? Pwede di ay na pa? Abi ni Gugulia,
sakit na kayong mga tao karon tungod sa mga toxins. Sakto ka, Mitiban. Kani ko dito makalikay sa mga toxins. Samahan ang air pollution, kontaminado na tubig, preservatives, pesticides, alas, sigarilyo, drugs, cosmetics, o gubal pang mga chemicals. Pero pasalamat na guliya. Kaya nun ay pinagkakusog na herbal capsule karon. Tinuod ka, Mitiban? O guliya, G-Detox Plus Herbal Capsule. Usuway ko, Ananoy. Mas may pagulia at kaya nimaho ka ng toxin. G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinagkakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy, FK Pharmacy, AGR Pharmacy, Right Meds Pharmacy, Lois Pharmacy, ug sa ubang mga butika. Mga higala, adya na ang mas gipabonggang buhagay sa Fight to Ride 2015. Third prize, 15,000 pesos. Second prize, 25,000 pesos. O ang first prize, 50,000 pesos. At ka ng suking tindahan, makanaugsad o 10,000 pesos. Mag-ipon lang ang tulog kaselyo sa Fighter 1 Classic o Fighter 50. Ibutang sa envelope, butangin sa pangalan, pinoyanan, contact number, edad o pirmahi. Ibutang sana kompleto pangalan sa suking tindahan. Buhagay sa Fighter 1 2015. At angi ang buhagay sa Iligan City kanong September 29. Drink responsibly. Pahibalo, doon ay bago na peanut product karon. Kinimaw ang Lolly Peanuts. Ang Lolly Peanuts giluto sa oven, walay oil, walay preservatives. Kilaway ang Lolly Peanuts, lami na, healthy pa. Ang Lolly Peanuts upalit sa Shop 24, FP Mart, o Emilia Supermart. Ang dieta na kulang sa mapuslanong nutrina, maghimo sa tao nga lapoy o dili magagatulog. Maukin ang problema nga nasinati ni Ginang Dilaida Andam. 30 anyos na taga-puro Cruzal A, Villaverde, mingato ang siyudad sa Iligan. Nagainsomnya gumikan sa overfatigue o niya bunog bas pagpanglaba. Pero milag sa kanyang lawas, human nga katumar sa Shane Herpas Capsule. Mini ko katulog. Napiyom ko pero akong dalungan ga pamati. Kapoy akong lawas, di ko ganaan lihok. Overfatigue man ako ang sakit. So nakadungog ko aning Shane sa radyo. Hintik ko. Oh. Unya karon ka pag iinom na ako. Normal naman akong katulog. Lagsik mo na akong lawas basta makainom ko aning Shane. Dinhi sa Iligan City, ang Shane Herplus Capsule uban sa Shane Liniment. Mapalit sa Shane Sales Center na himutan sa ANZ Apartment, National Highway, Tibama, Iligan City. Sa Lanao del Norte, mapalit sa tanang branches sa Dial Me Pharmacy, RM Pharmacy o Community Drug Store, Poblacion, Linamon, Lanao del Norte. Pre, nasayod na ba ka? Naimiting ugma sa muntag sa tanong gwardiya? Wara ba, pre? Ang sila imitingan? Sumala sa memo, pre. Doon ay kalabutan sa natabong kawat sa mga wire sa kuryente. Ay, mula gipon na. Kadaot bugod sa mga tao, wa sila masayod bugod sa kadelikado ilang gibuhat. Tanood yun na, pre. Dagan ang maamin. O gibutang panila sa peligro ang ilang kinabuhi. Kambyo sa gamay ng kantidad sa wire? Maunay ang ngayon masayaran sa katauhan, pre. Nga ang pagpangawat nila sa wire sa mga nagkadaiyang high voltage transmission. Kita gihapong tanan ang mahimong alaot. Sakto ka, pre. Pag hinapta ng mga wire, magkatrubo yun ang transmission. Hinundang ng wad ang ganog supply sa kuryente. Ahay, maunang damay tatanang, pre. Usa likay ang mga butang na makahatag o kadaot sa atong palibot, ilabinang sunod sa mga transmission structures. Pagbaigma, pagmabinang tayon, kay kining tanan alang usab sa atong kaayuhan. Kining pinimundong hatod ka rin sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Mamayang adlaw, nagamit ako ang celebrity beauty soap? Oo, maginay ko higamit doon. Nasukat sa akong paggamit, nawala na itong mga talumto mo na nga ganahan kahit kunyanang sa doon nga celebrity niya. Naputi na po ka ron. Pira din mo na doon, ma'am? 46 na. Ako si Norma de la Cruz. Mamanyawan, herbal capsule. Ang milagroso nga kapsula. Dito ka sa kahigasan. Aron ang sakit maalimyuhan. High blood, biri-biri. Asthma, ug allergy. Arthritis, paralysis. Kitirima, ug uban pa. Mamanyawan, herbal capsule. Ato na sa inyong mga suking butika. O palit na sa Ascorn C, Vitamin C, plus A to Zinc Syrup. Protektahi ang atong mga chikiting. Pinaagi sa epektibo. O nasulayan na ng Ascorn C, Vitamin C, plus A to Zinc Syrup. Manufactured by GrowReach. Available na usab ang Ascorn C, Vitamin C, plus A to Zinc Food Supplement. Alam sa mga nag-edad o busi anyos pataas. Diya sa Osami City, inyong mapalit ang tinuod na panyawan herbal products diya kini sa Elizabeth Pharmacy. O diya sa Lupisena, inyong mapalit diya sa may Ruin Store. Pagkita siya, diya kini sa mga merkado sa Lupisena, Misamis o Filintal.
Diri ko tayo nomdom o tabelogikan sa Shed Marketing, ang dugtong distributor sa tinood o dilifik na panyawan herbal products. Basta Florax, Star Wax. Sa Away Misis, ating pag-usapan, Florax na pinagkakatiwala. Star Wax, Star Wax, kintabay to the max. May waterproof formula, kaya mabuhis at malantubig, kintab pa rin ang sasi. Star Wax, Star Wax, kintabay to the max. Isang punas lang, kintab agad sa Star Wax, kaya si Misis ang saya to the max. Star Wax, Star Wax, kintabay to the max. Hindi ba ang gaas? Star Wax, Star Wax, kintabay to the max. Sa presyo ni Max. Star Wax Floor Wax, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World Class Quality. ACS. Daghana ang makapamatod sa taepektibos Moy Herbal Capsule. Niya sila. Ito si Ate Magandero sa Black Town. Narinig mo yung kung kalibang ko, di ko kalibang gawa ang glow. Itagamit ko po. Ngayon mo kung kalibang. Salamat ka po. Oy! Herbal Capsule! Nag-250 na para loob sigurado. Oy! Herbal Capsule! God's pathway to herbs that heal! Nakasalgit mi si Rudy sa simbahan kay namugos manggit mi sa pari. Diya na namo makuha ang among marriage contract pagtangkod ako 18 niya ng pagkasunod tuig. Apan kung unsa ka-agresibo si Rudy nga magpakasal na ako, mauusap ang daling kausaban sa iyang pagkatao dili na ako. Unya? Agay! Nanamag ka! Naalag ko nalang bisigit pa napat ako, Rudy na! Madapatan bago tagagawa pa kaysa? Para na lang nga naguglong alas pa niyo, tumasuko ka na! Kung saan na ka mo namalit kanina sa tindahan, be? Ah, katarungan? E na noon, ganilingaw ka sa mga lalaking namalit o gimno noon? Oh, Rudy! Ingo na lang ginanak ka mo ba ang imong pagtanaw sa kong pagkapabaya, Rudy? Kung ingo naman lang ini nga magsigit ang lali sa way hinungdang mga butang o dapatan ko di mo sa way igong hinungdaan, magbuwag ta, oy! Oh, sige! Magbuwag ta! Hadlok ko man ta! Oo, bataw! Manaong karoon na ito pa ni May! Magbuwag ta, Rudy! Tuwa na lang eh! Ngayon bitaw ko nga ayaw mo pagdali-dali anong kami niyoon! Nagkumidya raman mo anong mga butang nga, oy! Ang taong dyan! Ako sabay mo gusto ni Emma! Magpabunog na lang sa kopermi ni Rudy. Oh, iwatan ko mo ingon ni Ana, no? Nabunogon ka lang, no? Ang ako lang, kung unsaon ni mo pagkilinggawas alang taong animal. Animal dako nga na nagpaangilaan, hilog at tubang lang mo. Hangyo ko na ay unagdapatan ka lang, di ay? Nakasado na good mo. Kahilas. Bahala na, ma. Dili o di na di ko making balik pag Rudy. Dili na good, ma. Jean. Jean, dili unta ni maayong ibalita ko ni Nimo, pero kinahanglan kang mahibaw. May lain ng kapuyo ang imong bana. Ha? Oh, mayo noon, ma. Di na ikaguol mo, eh. Kanak pa. Di niya niya sa magsamok-samok pa na ako kung may lain na siyang asawa. Oh, nagtuos siyang siray ka mauan, na. Jean, unsay buhati mo ipasabot, ha? Magminyo po't kong ako, eh. Hino ako ng mga bataan mo, ay! Biin ninyo nang, Noy? Kinsama ni siya, Jean. Ma, si Edmond ni, ma. Ang bago na kong hinigugma, puli kang Rudy. Okay. Ginoo ko, kadali good taong ni mong nakakitag ikaatbang sa imong bana, Jean. Dugay mo ko ninyo ang Jean, ang kaniagdo pa. Parang saon, si Rudy may iyang gipili kay maumay mapugsanan kayo. Huwag ka nun kayo, wala mas Rudy sa iyang kinabuhi.
Maningi ako, intra ko. Onya, ang saman. Ipuyo-puyo lang onya ni Nemo ang among anak. Dili lang, oy. Pakas lang ng inyong anak, oy. Ha? Ang siya pakas lang? Nakasado man niya sa unan niyang bana sa simbahan. Oh, sa huwis lang sabi magpakasal lang. Ha? Nakasagid ni si Edmond sa huwis, ug ako magmahay sa kaduha kong kaminyoon o baniya kay pinangka mang kaayo ko niya ug buutan kaayo siyang pagkabana. Nakaanak mi ug maayo siyang amahan sa among duha ka mga anak. Apan sa kahadlok ka mureklamo ang una kong bana, akong apelyido ang gida sa among mga anak. Ang akong mga pangutana mao kini mo sunod. Una, suma sa sulti-sulti sa uban, wa ko natoy bisa ang kasal namo sa una kong bana sa simbahan. Kay 17 pa man ko atong tungura. Tinuod pa? Apan may marriage contract man gid mi. Ikaduhang pangutana, naminyo ko usab na tukang Edmund o gikasal kami sa huwes. Posible pa nga makasuhan ko kay nagpakasal ko og usab. Pero may lain naman sa kaipon si Rudy o may mga anak sab sila. Ikatulong pangutana, kung magkasuhay, asa man gid ang mas paboran o tuhuan nga ligon nga kasal? Ang kasal sa simbahan o sa huwes? Ikaupat o katapusang pangutana, gusto sa kong bana karon na dadun sa akong mga anak ang iyang apelyido aron makarga kini sa iyang beneficiary. Unsa may maayo na kong buhaton, palihog, tabangi o tambagi ko, kini ang akong suliran, Jean. Maayong adlaw, mga sugintig paminaw, kini si Dr. Randolph Maranan Libres. Kini si Attorney Elaine Batuhan. Karong adlaw na puteto kayo na suliran, ug tungod kay doktor ko, malakong partner o sa kaabugada. Kami gihapon sa ko ang partner, may muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og problemang may punto medical o punto legal. Sakto si Attorney, busa din at maglangay, ipadala tanyo suliran pamagi sa email ato ang email address, suliran_612@yahoo.com. Or sa ato ang duha ka Facebook account. Una, kini ang akong suliran. Ikaduha, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa St. Paul College Foundation Incorporated, Bulacau, Pardo, Cebu City. Or sa Station DYHP Cebu, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes, klase-klase ang pamaagi mga sukitig paminaw kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga sulat. O inyong mga suliran diri namo, ang importante is kompleto ang inyong pangalan o inyong address. O din ninyo gusto i-announce ang inyong pangalan o inyong address, isulti lang po na din ha, kaya mo nang tagaan o alias lang sa kahanginan. Yes. Meeting sa ato ang tanan ng mga sukitig paminaw, mga taxi drivers, ato ang mga tindiro-tindira, no? Kanang mga naa sa balay o kanang mga naapod sa ato ang opisina, both sa public o private na offices. Salamat, yes, sa inyong padayon nga pagpaminaw. Og ako lang i-remind ang mga tao, hapit na Hunyo, enrollment na pod, muna enroll na mo sa St. Paul College Foundation Incorporated sa atong Bulacau, Mandaue o Ramos Campus, nag-offer tawag basic education o mga courses sa college. Now, available pang ato ang working student scholars. Wow, muna, okay, apply na mo dito sa pinakaduol ninyo na campus sa St. Paul, sa Mandaue, Bulacau o Ramos. O naapatay mga laing klaseng scholarships. Kung unsa ni na mga scholarships, tawag lang mo sa 238-1630. Yes. Og sa di patamo pa dayon, standby mga sukintig paminaw kay mobalik ni kahuman ani nga pahinungdo. Ang St. Paul College Foundation Incorporated, usa ka eskwelahan na gisugda ni Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso kay nanay tulo ka campus karon, Bulacau Campus, Ramos Campus ug Mandaue Campus. Nag-offer ta og mga tanyag na courses. Sa Bulacau Campus, natay preschool, grade school, high school ug college. Sa college, natay 4-year courses: Bachelor of Science in Nursing, Bachelor in Elementary Education, Bachelor in Secondary Education, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Criminology. Nabot tay short-term courses: Healthcare Services, Midwifery Course Program, Associate in Computer Technology, Computer Programming o Computer Technology. Naputay Postgrad Course, Diploma in Professional Education. Sa Ramos Campus, nag-offer po ta dito o preschool o grade 1 hantod grade 3 o high school. Sa atong Mandaue Campus, naatay high school o naatay college courses. Ang Bachelor of Science in Information Technology, Associate in Computer Technology, Computer Programming o Computer Technology. Manawag lang ta sa telephone number
0938-1630 para sa atong mga pangutan. Ato ang letter sender karong adlaw mo partner kay si Jean. Kani si Jean, pila edad ani Jean, wa kumani na medyo ka-age ni nato partner 37 years old. Og, watch out ka, lupig ta partner. Kaduha na siya gikasal. Da. Lay-lay laki, lupig ko. Pero mo ni iyang problema tungod ani. Nganong kaduha siya gikasal. No, sa ato ang drama atong nasabtan nga wa kay ko kasabot nganong naminyo siya nga 17 pa man siya atong panahon nga naminyo siya. But sige, naminyo siya partner. No, kay na mutisan man to siya. So naminyo sila nga sila ni Rudy. Kay padlok ni Gis Rudy matintal sa kanila. Ah, ilag yung gilugos nga magkasal sila. Unya dito, arapod sila sinabot atong Rudy partner. Biyaan siya. Unya karon nasad siya na ila-ila. Katos Edmund, nagminyo pud. Nagminyo pud sila ni Rudy. No? So, maon eh, ang ilahang yes problema. Uy, kagubot ba nilang problema? Unang pangutan na ni Jean, sumala sa sulti-sulti sa uban nga wala kunutoy bisa ang kasal namo sa una kong bana sa simbahan kay 17 anyos pa mangko adtong tungura. Tinuod ba apan may marriage contract yud mi? Ani ni, tinuod nga di gyud manggod ka unta pwede makasal atong panahon na. Wa ko kabaw giunsa na ninyo pagmaniobra basta dili to sakto dito legal nga pamaagi ang nahitabo nga kasal. Okay. Pero naa may marriage contract. So in the eyes of the law, kasal ka. Dili pwede ikaw rin magdeklarar nga kay Abi DCCT sayop tay mong kaminyoon, pwede na ka maminyo ikaduha. O mahingon ka mo deklarar ka nga invalid ang imong kasal. The fact nga naamoy marriage contract nagpabilin kang minyo, but naay valid nga mga grounds para mawagtangan tong bisa ang imong kasal. Kinhanglan i-declare mo agita sa proseso ug atong ipa-declare nga sayop to ang imong kaminyoon. Null and void to kay 17 pa ka. Ipa-declarar na. Yes. Pwede man nimo makancelar. So for as long as na ato ang marriage contract, maski pag 17 ka atong pagkasal, di ka pwede maminyo og lain. Okay. Kadto ang pangutan na partner, naminyo ko og usab ngadto kang Edmund o gikasal kami sa huwes. Posible ba nga makasuhan ko kay nagpakasal ko og usab? Pero may lain naman sang kaipon si Rudy ug may mga anak sab sila. Di man na mo matter kung nanay kaipon si Rudy or wala. The fact is minyo munduha na ay marriage contract. For as long as wa to na anal, di ka pwede maminyo. And kana nga na minyo ka, nga gidili man na sa balaod, akong tubag si mong pangutana, yes. Dili imong bana mo ipkontra. Ang gobyerno imong ang kontra na imong gibuhat. Ang kanang kasong imong gibuhat dahi kasong bigami. Di ka pwede maminyo, my dear, o kakaduha. Yes. Katulong pangutana, kung magkasuhay, asa mangyod ang mas paboran o tuhoan nga ligon nga kasal? Ang kasal sa simbahan o sa huwes? Di mo matter kay ang ato ang basihan kung unsa o kinsa ang unang narehistro nga kasal, ang marriage contract. Naamang kay marriage contract inday. Masimbahan or huwes, naanay marriage contract na pirmahan, nahimuon. Naanay lisensya, mapunta nag NSO, marehistro ginan duha. Ang huwes o simbahan, pareho ra nag powers. Yes. Ang duha, no? So, di na mo matter. The fact na naminyo ka, naakay marriage contract, maski simbahan or huwis ka, pareho ra. Naminyo ka kang Rudy, na agad na ibili. Ipaanal sa na. Correct. Usa ka pwede maminyo kang Edmund. Kung kanang naminyo man karon ay dai, pwede dyan makihagbigami dai. Katapos ang mga tanong partner, gusto sa akong bana karon nga dadon sa akong mga anak ang iyang apelido. Arong makarga kini sa iyang beneficiary. Unsa may maayo na akong buhaton? Ay, ipaanal sa itong imong unang kasal. Magdali ipaanal lagi, oy. Sa to, unya, magminyo pag yun kagbalik o ipawalang bisa pag itingin imong appeal ang ikaduhan imong kasal. Kaya para maariglo na tanan. Unya, mag-take to mo ni Edmund. Kung nahanay na itong imuhang papilis nga to kang ang imuhang papilis nga meaning naanal na ka sa kasal ninyong Rudy. Take to, marriage minyo, take to, adi. Naminyo kag ikatulo pero duha ra kalaki mo naminyoan. Correct. Si Edmund. And then after ana pwede na nimo adapt, pwede adapt pon
ni Edmond ang anak ninyo kang Rudy. Okay? Muna'y saktong proseso inday para una, mahanay ang imuhang kasal o ang imong estado, di ka makihaan, o ikaduha, matubag na mo imong pangutana nga unsaon para mahimong beneficiary ni Edmond ang mga bata nga anak nimo kang Rudy. Okay, mga suintig paminaw, hinautunta na po mo yung kutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Dr. Randolph Maranan Libres. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN! Mayong adlaw! Ito ang DXIC 711 sa Iligan, numero 1, Tatak RMN. Moshi Moshi, Siki Yaki! Maayong adlaw na usab, welcome sa ating tulumanon, yaman ng kalusugan, ingatan. Hitin kinato sa Yaki Herbal Laboratory at igima sa mas epektibong haplas, ang Yaki Herbal Oil, Yaki Beauty Soap, Yaki Baby Soap, Hermosa Kojic Whitening Soap, pampahami sa inyong kutis, kini Yaki Vitamins o kang Yaki Herbal Capsule, mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Mahimo ko ninyo text sa cell number 0928-6767031, okay? At doon ang mga pangtana, unsa ba kining rayuma? Ilabi na sa mga rayumahon diha nga kanunay lang masulubon tungod lisod kaayo ilihok. Ang pulong nga rayumatism, gikan ni sa Greek word, kung pinulungang Griego, rayuma, ang buot ipasamod sa Ingles, swelling, gahubag. Usa kini ka malumtarong sakit tungod sa pagngulngul, paghubag sa atong kaunuran o sa atong mga joints. Unsa hinungdan sa rayuma? Ang pinakahinungdan sa rayuma mao ang presensya sa mga toxic waste products sa atong dugo na gumikan sa karne, white bread, asukal, refined cereals na kargado sa mga toxic unya mupundo sa atong mga kabukugan o joints hinungdan sa rayuma. Doon na po ilaing hinungdan sama sa infection sa atong ipon, tonsils, gallbladder o ang rayuma mutukar kung kanunay exposed sa bugnaw nga tubig o bugnaw nga panahon. Okay? Doon ay ni-text. Kuya, salamat jud kayo sa inyong Prada kay naayod jud akong lula sa iyang arthritis. Gigamitan lang nako og Yaki Herbal Oil. Gikan ni kay Shirley Zamora, Tagatanghay City. Iyang number 0932-9102-530. O dunay lang text na tabangan usab sa Yaki Herbal Capsule ug matud pa niya. Kuya, thanks kayo sa inyong produkto si Aileen ni Tagadabaw pero naako karon sa buhol nagpuyo. Salamat jud kayo sa inyong produkto kay akong bana. Hingpit na siyang maayo kay wala na nibalik ang sakit sa kidney niya kuya. Salamat kaayo gipainom na ko og Yaki Herbal Capsule. Iyang number 0909-9435712. Atong tawagan si Aileen ug atong istoryahon. Hello. Sino ni? Si Kuya Loini sa Yaki. Lin, nag-text ka din sa Yaki Lin, no? Oo. Sabi mo, Lin, kaya thanks kayo sa inyong mga produkto si Aileen din yung taga-Davao ko, pero na ako sa Bohol, nagpuyo. Salamat po sa Yaki. Kaya akong bana, hintip na siya maayo kay wala na nibalik ang sakit sa kidney. Thanks kayo sa Yaki Capsule. Tinan mo siya, Lin? Oo. Malik namin, sabi ko. Malik siya. Ano pag ito ngayon bulat po kay wala nga naman po? Wala na balik ron? Wala. Wala po yung sinong bana link ka ng muatak mo sa ulang iyahang sakit sa kidney? Mag-quad na ka na mag-quad na ka na hindi naman ka na ilan saan balik-balik na. Magkurug-kurug ka na? Magkurug-kurug sa dilipod? Magkurug-kurug. Okay. Na-infection, no? Magkurug-kurug. Ano, unsa lagi pa yung memolin? Yaki Capsule. Yaki Capsule? Ano, kasi na po siyang tumura, wala na kailangan dihatan sa iya ha.
Wala na, kasi na. Pero kanilag ko, nag-inom sa dyan yung mga tambal para sa kidney niya. Nanda ko naman dito sa nagasya, kamalit-lalit lang sa Bicolaris, kung isaap. Pero wala lang dyan ko na alibiyuan. Wala, wala ng video. So, yasya rin naka-alibiyo sa'yo, ha? Kasi na. Ano yung pangalan sa banani mo? Victor. Ikaw po din, ang sagat ng mga pangalan ka ni Lim? Aileen? Aileen, si Gandao. Ang sagat ni Lim? Si Gandao, ang apelido. Taga-asa ka, Lim? Labaw, pero lamang ko sa Bohol ka rin. Asa na pito sa Bohol? Panglao. Saan ang barangay Panglao? Poblasyon. Poblasyon Panglao, Bohol. Salamat kay Aileen, ha? Salamat sa Bohol. Shiki Aki, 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 Shiki Kamu ayaw na niyong hulata magsakit pa mo. Pagmintin mo kanunay o yaking herbal capsule. Okay? Wala na kita igong oras. Magpasalamat na lamang kami diha kanunyong tanan. Kini ang atong tulumanon. Yaman ang kalusugan ingatan. Gidalit ka nato sa Yaki Herbal Laboratory. Ang tigamas mas efektibo nga plus. Ang Yaki Herbal Oil, Yaki Beauty Soap, pampanghamis o ang Yaki Herbal Capsule. Mas efektibo dapat subukan nyo. Kini ang inyong Kuya May Manamilit na usab. Hangtod sa sunod ngayon. Daghang salamat. May nangyayari dito at doon. Nagpapago ang panahon. Alamin kung saan tumutok ang bayan ngayon. Mga kasama na ihapon, kiniha bilitay gitong sumitiwa sa Shield Batso. Dali sa sakit, may malasakit. Pag-usab sa Tide. Bagong Tide sa 6 kaso, 6-6 sa sulit. At Tide Sticks. Di pa klaro ni kagayang di oro, representative Lucas Burigas. Dali si Shield sa Mayuria. At pagwala sa duha sa walo kawang mga kustodosyal na komisyon sa Bangsa Moro Bisiklo Convivial. Si Malakay Rodriguez, hindi siya pwede mahimong dictator sa Mutuhan, sa Kamaras, sa Bagong Drag, sa Maong, Sugyot, Graudon. Ang Maong bilitay gitong sumitiwa sa Shield Batso. Dali sa sakit, may malasakit. Ngayon sa Tide, bagong Tide sa 6 kasos, isik sa sulit ang Tide 6. Kasama mo sa servisyo publiko, Radio Marco Tatak, RNF. Ang bayan ngayon! Ito ang DXIC 711 sa Iligan, numero 1, Tatak RNF. Did I ever tell you how you live in me? Every waking moment, even in my dreams. And if all this talk is crazy, and you don't know what I mean, does it really matter? Maing adlaw kaniyong tanan, ilabi na sa mga artista nga maghataw kinabuhi ng akong kaagi. Palihog tawgalan ko sa nga nga hani, ninyo o mga anak. Aban sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang tanan, palihog ko sa pagtugtog sa awit ng uluhan. I will love again. I will
Sins. Hanjuman Sengsara Kaawit. Ano pa daw siya ang kaagi karun? No, kinimusta ka babae na taga Danao City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasa nga nga, honey. Puno og vitamina og minerals. Ako naman si Palaya Sakoy Herbal Capsule na ay insulin para magpanubok sa blood sugar level. Siloy na po ako sa Sakoy Herbal Capsule para sa linyon sa ulo, suka-suka og indigestion. Ako na po si Aho sa Sakoy Herbal Capsule. Ako pangontra og cancer. Ako na po si Ginseng sa Sakoy Herbal Capsule. Buhatag og kabaskog sa lawas, resistensya kontra stress og six appetite. Kahit na kompleto santa sa Sakoy Herbal Capsule. Full sakarat! Sakoy Herbal Capsule. Kusising Quinta lang! Barato na! Epektibo pa! Niya na ang bagong Heaven Economy Baby Diaper. Taas kalidad na, presyong barato pa. Kapakan ng kapak, sana din kahal. Kapakan ng kapak, sana may pera pa. Tutigil na ang kapakapa dahil nandito na ang new Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May blue lock core for quick absorbency. Wala na kapakapa kay baby. Wala na rin kapakapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Wala na kapakapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. $4.50 is the SRP per piece of Heaven Economy Small by Force. Dali daayo ang ulcer ni Zelda de la Cruz, taga Ambao, Kapalong, Tagum, Davao Oriental. Humani tumar og Yaki Herbal Capsule. Tanood din na ya. 6 months na dito ya. Nag-campaign mo sa una ba nga napasar-pasaran ko sa akong kaon. Sige ka suun yan. Kada kaon na ako musuun. Murag ano na akong kinaiya ba. Nautod ni. Panitan ko sa akong mama og Yaki. Yaki Capsule. Niinom ko kaduha sa isa kaadlaw. Okay na ya. Wala na dito balik. Salamat sa ya. Yan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Ang Yaki Baby Soup, Yaki Beauty Soup, Hermosa Kojic Whitening Soap, Kibi Yaki Vitamins o ang Yaki Herbal Oil, mapalit sa mga butika. Usa, mo abroad ka? Opo. Di ba, naisgot naman ti kabahin sa kong amiga nga tuwa na sa Saudi? Sakto kay katabangan ko niya, Book. Pait kay dimi, uy. Tulogon niya, Book, nga atong anak. Usa pa sabi, paigo ang imong sweldo isip security guard. Nagkamahala ba yung mga palaliton? Sayang sab kayo ang chance nga maka-abroad ko. Paita sa nga daot ay. Yung mga bata, undang gumus kong trabaho. Ikaw mabuhin ako nga ako may padre di pamilya. Buko, untay laing ngayon mo. Puros pang kitawal mga kinikanan. Ikaw rin pwede nga ako masaligan sa pag-atimo sa mga bata. Ikaw eh, maam ka na gusto ni mo. Buka. Medyo dili pa siya makadawat, tay. Pero, mudayon gid ko diya sa Saudi. Wa na makapugong. Maugyod. Malargahay ka na baya sunod buwan. Medyo nag-uol baya ko dahil army. Kay first time ako malayo sa kong pamilya. Gamay pa ang akong mga anak. Pero, ako lang din di ang amo ng akong kaugalingan. Kay para mo sabi nila ba? Sakto dyan ka, day. Ingon ay naman yun nasa sinugdanan ba? Pero maanan rin ka, uy. Daghan man ta mga Pilipino nga kauban din ni. Dili ka laayan. Salamat kay sa pagtabang nako day ha. Oy sa payan oy. Nya. Kita kits ha. Kita kits day. Mga anak, abimbe mo din niya. Ayaw ba yung tango papadlong ni Papa ninyo? Ma, kuyag lang ko be. Mag-good boy man ko. Nakakti man pwede. Kung pwede pa lang tamang kuyugon, gibuhat na kinang mama. Bantay ba yung imumang huda? Na, sige na hanay, oy, basid.
Maliit kasi mo flight. Bye, mga anak. Ma. Ma. Kinuha. Ma. Ligo na taon ko. Tumutog alak sa kong mga anak. Your room and after you go to work. Maupagkaning akong pag-abot. Nilipong biya ko sa kong biyahe. What you doing? Faster! You move like worm! Yes, ma'am. Unya, day. Kumusta ngayon mo una si Mana? Okay raman, day. Medyo malitang akong amo, uy. Pero madaraman. Basta kung nakay problema, sulti lang ha. Salamat, Day. Kumusta naman mo, Dabok? Ang mga bata, kumusta mo lang ilang pag-eskwela? Oh, okay naman. Gimingaw ni mo. Ina sila, gimingaw sa kunila. Ulit na lang din ni Daot, Bi. Pait kayong wa ka. Bok, antos lang sa tagamay. Kung nakatigong na uya ko, mapaulit na ko diya. Ay, puni na ito yung magkipadaan ako, Bi. Mag-open ko account sa bangko. Aron na agitay klaro nga tinigong ba? Maayon lang yung nauna, Bok. Sige, punan ako. Unya, Day, nagkuha din ko bantay sa mga bata. Ha? Pero, nga naman, ikaw, Day. Ay, lahirig yung babae ang mubantay nila, oy. Si Tia Dian naman akong ikuha aron masaligan. Si Tia Dian? Oh, ikaw, sige. Basta ayaw lang ba yung pasalti ang mga bata, ha? Oh, lagi. Oh, sige na. Mag-Skype lang tawag, ma. Duka na kayo, oy. Oh, sige. Love you, Book. Oh. Hindi po tulunda yun. Sige lang. Kamay pag-antos lang, honey. Kamay lang. Tuyo naman ako, Day. Nga naman anima ka din eh. Makitaantig ka sa kong amo. Emergency lang, Day. Di na ni kawat pa sa imong day off. Day, may message na kong imong bana. Ang imong kamanghuran ko noon, nasakit. Na-admit sa ospital. Kinahanglan sila kwarta. Unsa? Kinuok, Day. Huwara makikuta din eh. Suway lang ko nag-advance sa imong amo. Ang importante nga maluwas ang imong anak. Day! Thank you.
advance? No, no. Madam, my baby is sick in the Philippines. I need money for hospital. No! Kinuho ko. Asa magkukwarta ani? Alas 12 na sa gabi. Sigurado kong nangatuog na rin sila. Dili na ko magkaguanta pa din eh. Mulayas ko, bahala nag-asa ko pa ingon. Kinahanglan nga makakita ako kwarta ro nagkapadako sa Pilipinas. Diyos ko, tabangin ang taon ko. Siya ko eh. Lami, oo. Apan mas labogit ka lami ang merienda na ako. Maruya! Dilawi ko nun ninyo ang akong juice. Mas lami! Unsa man na? Tang Sweet Orange! Karon na ay Tang para sa Mindanao. Tang Sweet Orange! Mas lami, mauna na ang Tang Sweet Orange. Mas preferred ng 6 out of 10 moms sa Mindanao versus key competitor. Bayo ta! Di gani ko! Tang Sweet Orange! Mas lami! Mga higala, paminaw atong seron, mga produkto, herbal na intuitibo. Ato peminaon, ang testimony ni Tata Dumalagan sa Luok Plaridil, Misamis Occidental. Lagi, ano ni palit mo ng kape? Ay, ano mo ni atong maintain? Kape na kayo mong gimintain? Kape o ka ng kapsule, kaya parang sa akong guwetal sa buko na sa buko. Ano ang guwetal? Ano ang guwetal? Totally ginawa? Totally ginawa. Sa ka po, pero ito, dito pa ko magsagbo sa answer sa DN. Pero, ano sa may kasusta sa kape, be? Tema, ayun. Lami kayo, sir. Ito para sa mga kape sa kape, no? Baka na po ko yung talayang kape nga balik siya. Ang gitaw niya. Sige, salamat kayo. Ang TDN Mangustin Capsule inyong mapalit sa mga farmasya sa inyong mga lugar. Ang TDN Mangustin Capsule pinimutapang sa masakitong halasugata, unya pamalit na sa karaban sa mga area. Pwede magusti kapsul ang palitan kung kayang-kaya sa araw.